Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao, uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ninyo nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong mga Pinoy-anan, sa inyong kasing-kasing o huna-huna. Karong hapuna, dili usa duha ang atong sugilanon. Pero usa ray title. Si Roping o si Marlon. Kay karong adlaw ang duha ka importante nga sumad si karon ang ika-33 nga sumad sa pagkuso-kuso sa bagyong Roping dinhi sa ato sa Sugbo atong November 13, 1990 o karon sa adlaw ang ika-11 nga anibersaryo sa kamatayon sa hinanali kayo nga pagtaliwan sa usas labing pinangga nga sakop sa media sa Sugbo nga si Marlon Villeta. Pila inyong edad sa dihang kuso-kuso tas bagyo nga si Roping? 33 years ago. O kahilomdom pa ba mo unsay inyong gibuhat sa una gid inyong pagkahibaw sa pagtaliwan in town ni anhing Marlon Villeta 11 years ago. Ganina sa iyong buntag, danawag ko ni classmate Yul Julia, kay mga manilabing suod ni Marlon. Kung nga classmate, unsa may imong plano sa anibersaryo ni Marlon siya. Di pa man mi na apikhan, muhapit siya sa minteryo sa Pardo. Naa diha ang mao'y katapusang pahuwayanan ni anhing Marlon Villeta. So nangay pus numero ni Glenn Villeta kay ang manghod ni Marlon kay ang mga numero nako ni Hazel, ang mga numero nako ni Glenn sa asawa ni Marlon si Hazel Villeta o ni Glenn di naman di na ba makuan murag nausab na ba ang ilang mga numero. So gihatagan ko ni sa numero ni Glenn. So nakasulti mi si Glenn Villeta og siya niingon ako nga sayo kay ganin ang buntag silang Hazel ug ang tibok pamilya nagpamisa para ni Marlon Villeta. Kay ni asab ang tiyo ni Marlon na gikan sa US unya mao ni nagtabang sa ilang pamilya karon ang iyang uyuan. Pero si Glenn hantud karon nagtrabaho sa Department of Energy, DOE. Og ako siyang gipangutana mahitungod ni anhing Marlon Villeta. Ingon siya sila ran duha mo'y anak sa ilang mga ginikanan. Si Marlon 2 years older niya. So si Marlon karon 52 naman tingali si Glenn 50. So golden boy si Glenn Villeta karong tuiga. Namatay si Marlon kapin 40 anyos pa siya. Pero nakoma na to si Marlon. Giatake siya Oktubre pa unya wa na gid siya mahigmata. Hantod nga nitaliwan siya sa pagka Nobyembre 13 sa 2012. Ingon ni Glenn ang iyang mahinungduman basta gagmay pa silang bata o kasama sa kana magsuon ba nga pupariharag edad. Mag-ilog silang duwaan. Unya, ingos Glenn ako maldito man ko. Magduwa no sila, unya umot sa ilang duwaan, mapildi siya, muhilak siya. Kay gusto niya nga ihatag ni Marlon ang iyang daog na daog ni Marlon ang duwa, murag ang daog ni Marlon ihatag niya, di man ihatag ni Marlon kasi Marlon may nakadaog. So muhilak siya. So bunalan siya sa iyang mamang nagsaba-saba sila, pero si Marlon mas dagog silot kanunay kuno paluduhon to si Marlon. So kahibaw siya nga inighilak niya silutan si Marlon, amo to magsigil na siya hilak kun mapildi siya sa duwa ni Marlon. So ingon siya maldito siya sa gamay pa silang bata. Pero dito sila nangatao sa Cagayan de Oro. Kay dito magtrabaho ang ilang amahan nga si Mario sa Goodyear sa Cagayan de Oro. So dito sila nag-elementarya. Pero dayon tiwas nila sa elementarya na nasira man tong kompanya nga gitrabahohan sa ilang papa na si Mario. So motong balik sila din ni Sugbo kay si Mario taga Sugbo man, iyang mama taga Albuera Leyte, mga Rubilios man ang iyang mama. So diri sila sa Pardo.
Si Marlon diha sa Holy Rosary nitiwas sa iyang elementarya. Si Glenn, asa ba to si Glenn? Nag-elementarya. Basta pag high school nila, nag-UV na sila tanan. UV na sila nag-high school. Unya, ingon si Glenn, ang talento ko ni Marlon sa pag-arte, sa pagpasiaw, sa entablado, naklaro ko no pag high school na. Kay tanan ko ng mga stage play sa Gulyas, appeal na to si Marlon niya. Si Marlon na in fact mo imusuwat, siya na mo dirihir sa mga stage plays. So dito tumaw ang iyang talento niya. Makabantay na lang si Glenn at itong iyang Manoy Marlon. Pero at pagka high school na nila, wa na kuno, di na sila mag-away, magkasinabtanay na sila. Unya, si Marlon dyan kuno labihan ka matinabangon nga maguwang. Tanan niya mga panginahanglan isip manghod, tabangan gid siya ni Anhing Marlon. Kabantay na lang kuno siya siyang Manoy, nga magduki-duki ba, naisuwaton ko no, magkuno tumawad ag yellow pad o ballpen kadto si Marlon, magsuwat-suwat siya, iyan na itong kanta, iyan na itong comical skit, iyan na itong mga ideya unsay mga stage plays na ipahigayon. Unya, ikaw man ginugsuwat, magkuha to siya sista, magsista-sista siya, una na siya kanta. So inato ko no ka kugihan si Marlon Bilieta sa iyang arte. Unya, si Marlon kono nag-stand up comedian samtang nag-eskwela pa, hantod nga wa mo kuno to si Marlon itiwas, pero computer science man to ang gikuha ni Marlon. Human sila high school, nag-computer science si Marlon sa UC, University of Cebu. Unya si Glenn ni Eskwelaang Nautical sa University of the Visayas. Atong higayuna, taxi driver na to si Mario. Mauintay ko na nakapagraduar nila katong kita ni sa ilang papa. Namatay na ba taon si Mario karong tuiga, ang amahan ni Marlon. Ang iyang kita sa pagka-taxi driver mo ay ila intawong gigamit sa ilang pag-eskwela, sa ilang mga gastuhan sa pamilya. Unya, so katong comical skit ko no, ang mga pista-pista, ibitahon silang piyesta, komedyahan na sila, pero dos kompanyeros material ito ang mga amigo gyud kay ni Marlon, may nag-introduce gyud niya komedya, kung naghatag na opportunities. Pero ang labing nasuod niya si Porto, kadto bitawong Porto sa Bilyonaryo Mini, na nagpapari silang Cosme, silang Porto may amigo kaayo. Hantod nga si Marlon na katrabaho sa Good the Wonderful, katong TV series ni Teban og ni Gulyat sa wapa manok ni San Pedro. Diha din sila nidako pag-ayo sa manok ni San Pedro. Pero katong Good the Wonderful, hila bihang nilngiga atong ratings. Matod ni Marcos Navarro sa Col, maura to yung local TV series nga ang rating kuno 61%. So ito pa 61% sa tanang TV viewers din sa Subo ni tanaw atong Good the Wonderful. Si Marlon Bilieta, usa sa mga beat players ato. Pero ang labing unang regular employment ni Marlon sa nahinungduman ni Glenn, mao na gitong iyang pagka-reporter sa DYRF. So kato nakakuyog mi sa DYRF, mo to'y una niya nga regular employment na yung dili komedyante. So wa sila makugang kay si Marlon Bilieta talented man kaayo, resilient man kaayo. Kay bawo man siya unsay gikinahanglan niya. Ug ako jud nabantayan ni Marlon sa among panagkuyog sa DYRF hantod sa pagkuyog mong balhin sa DYAB. Kadto si Marlon mangutana gito siya. What is expected of him? So magsige ito pangutanan ako unsa may imong gusto nga akong buhaton. Unsa may akong contribution na imong gusto sa imong program or sa atong istasyon or any proyektuha. So i-assign ganito nako siya namo siya o proyekto. Mangutana gito siya unsay iyang deliverables. Unsay among gi-expect gikan niya. So mo unya mo pahaom siya siyang kaugalingon, di siya mo reklamo, di siya mo sukwahi. Pero ang among gi-expect niya, iya pang pakapinan sa iya pag-deliver. So, wagi ang karakteristik ni Marlon isip trabahante, bisan sa iyang talent, nga, ibaw siya nga, makahimo siya mga butang nga di na mo mahimo. Pero, si Marlon Bilieta, kugihan, okay, kana kung pagka-reporting isa mura ba og formulaic ba nga trabaho ba? Ibaw na ka unsay imong istorya, ibaw na ka unsa ano pagsuwat ang imong istorya, ang repetitive nga mga paagi sa reporting
usually makapabor na og usa ka talentado kay nga tao, pero si Marlon Bilita ni porsiger o ni persist o ni excel sa iyang pagka reporter. Hangtod nabalhin mi og DYAB, niya DYAB, ang naghatag yun niya og break aron nga magduma siya og programa si Dante Luzon, ang among station manager pagsugod sa DYAB. Si Dante Luzon maoy nakahibaw nga si Marlon Bilita dunay kalisod paglitok sa letter R, mao tong hatagan siya og programa nga Rated R. Og wa gyud expect sa kalampusan sa Rated R. Kani adto kuno mga alas 4 ra ganis hapon makasugat kag taxi driver nga nagngisi kana naminaw nag-Rated R. Unya daghan ka iron nagsolicit man ko mga comments sa Facebook usay ang driver ug ang pasahero nagngisi kay naminaw og Rated R. Kanang alas 4 grabe naman traffic pero magampo kuno sila, nadugay sila makalusot sa traffic aron makatiwa sila og paminaw sa Rated R. So ingon ana katalagsaon ang kalampusan sa programa ni Marlon Bilita. Ug sa credit ni Marlon, hangtod karon 2023, sukad siyang pagkamatay in 2012, why nakapuli sa Rated R? Why laing programa alas 4 sa hapon nga sama kasikat sa Rated R? Daghang ni suway pero why ni salir sa format ni Marlon nga mag-usab-usab sa iyang tingog. Na may mga broadcaster mag-usab-usab sa tingog pero tulo ra ka buok, duha ra ka buok, nga makalimot pas tingog. Makahinom-nom mo, di man ni mo tinguga ganina. Maurang karaktera pero di na mo tingog. Marlon consistent kayo. Ug ako personal nga nakasaksi kadtong consistency ni Marlon. Si Marlon diha sa among kay sa DYAB ang booth gisud ba na og bildo pero there is gawas na may working area. Mga reporters doon na sila desk, ang mga production assistants doon na sila ilang kaugalingong desk. Si Marlon Bilita, arito siya sa kuyog sa mga production assistants. Ang desk ni Marlon na ay computer. Katong computer ni Marlon, YouTube gusto. Kasagaran niya YouTube gusto. Ya katong YouTube ni Marlon, katuto mga stand-up comedian sa US ug sa ubang kanasuran. Iyang tan-awon, unsay bag-o nilang tricks, unsay bag-o nilang style. Unya makakita siya og mga familiar nga mga eksena, mukalit-alit siya tingog sa sinyang. Iyan ang sanasanahon ba nga? Kining isinaha ako patingugan ni si Sinyang. Kining isinaha ako patingugan ni Bitoy, katubal dito ganyan karakter. Kining isinaha ako patingugan ni si Shana. So, unya iyan ang meaning dito sa DYAB makamantay, may iyan ang praktison ang iyang mga tingog. So, mautong, dito, usahay masipyat si Marlon sa iyang mga tingog pero ang consistency sa iyang tingog, si Shana yun. Dahil yun mausap ang tingog ni Shana. Si Sinyang yun. Madanihon kay tingog to si Sinyang. Si Mana, maog yun ilang tingog. So, practice kakugihan gitong Marlon. Mautoy, yung wala yung programa nga akong nahibawaan nga ingon adto kataas o ingon adto kapuno. Kaya mga media ka, pila naman ka komedya imong mahimo sa usa ka adlaw? 5? Labing daghan na po. Sus Marlon Bilita katong iyang komedya. Unya planado to ang iyang mga komedya. Doon nato yung mga giplano na to niya daan, iya na itong gilista daan. Pero si Marlon abdi kayo mo adlib. Abdi kayo nga mo salot. Kung sa istorya sa caller, dali na kayo niya masakyan. So mura ba gi-appeal sa plano pero spontaneous to. So na siya giplano nga bahin siya programa pero open ang iyang programa sa bisan unsa mga surprises na makapa-ukyab pagsamot sa mga tigpaminaw. So kadto kombinasyon to sa kakugi, sa talent ug sa preparasyon ni Marlon. Mao ganin ang kombinasyon sa usa ka magsisibya nga kamao unya kugihan pagyud. Unya mo click ang format ngadto sa mga listeners. Why laing programa nga ingon adto kasikat sa programa ni Marlon Bilita. Bisan ang iyang mga kadungan sa ubang mga radio stations nga ni-attempt sa giatbangan siyang komedya, surrender. Acknowledge sila nga si Marlon yun mo'y kampiyon sa komedya din sa Subo. Daghan kayong ni sunod niya. In fact, kamis DYAB pagkamatay ni Marlon, daghan kayo may gipuli-puli, gisuway o puli niya. Sila na mismo moingon nga
usbo na lang natong format kay ang mga tao mo kumparar man gud nila ngadto ni Marlon. Jadi man gid sila ka ambas sa abilidad ni Marlon Bilita. So luoy kay itong mga komedyante katong gisuway ni namong Dante o puli ni Marlon. Wa gid sila maka hulip sa higanting luna nga gibiyaan ni Anheng Marlon Bilita. Nasa pagka-ospital na ni Marlon, dako kay may og problema. Kay diha man siya chongwa, hindi man na barato ang chongwa. So asa may gastuhan? Asa may igasto sa iyang hospitalization? Unya, siya ba gigisaligan sa iyang pamilya? Unya, pag-eskwela siya mga bata, saon man? O itong nakahukumi nga mag-fundraising para ni Marlon. Sus ang response sa mga tao. Primero, doon ay reservation ang management na ano mag-fundraising mo nga na may benefits na si Marlon. Iko dili parte sa iyang siya scholarship sa iyang mga bata. Tingali, ang kompanya makasapar sa medical bills ni Marlon, pero ang mga bata, asa man silang eskwela, usam lang pagpadayon pag-eskwela. Mutungsus, nag-fundraising me over the objections of management, amo itong personal nga kapasidad sa mga fundraising, katigom igong kwarta, gi-cover ang tanang matrikula sa kolehiyo sa tulo ka anak ni Marlon. Nakalimot mi nga ang iya mga anak wa pay college napa sa ang kamanghuran mo elementarya pa man to si Carmel. Ginganlan ng Carmel kay pahidungod niya sa mga Carmelites sa Birhen sa Carmel kay mao iyang giampuan diya naglisod ng bataa. Si Sean Mar, karon dakuan ako ng Sean Mar, yung ni classmate yun, o si Angel, ang iyang kamaguangan. So, ang ni-bridge sa scholarship para matiwas sa high school o sa elementarya, doktora na amiga ni Dr. Iris, na fan kay ni Marlon Bilita, malingaw kay siyang programa, mao in town ang ni abaga sa gastuhan sa eskwelahan sa iyang mga bata. Unya, ang medical bills ni Marlon, tubang tanan sa ABS-CBN. Gibayran tanan sa ABS-CBN ang iyang bayranan sa ospital. So katong tanan na mo na kolekta, natingob gito para sa scholarship ni Marlon. So nagkontrata mi adto og usa ka ahensya na mao gyud ang mopahiluna sa scholarship sa mga anak ni Marlon Bilita. So tabang inyong tabang mga tigpaminaw ni Marlon hangtod karon. Nakatabang in town sa mga bata ni Marlon. Amot, nakagraduar na ba ang mga bata ni Marlon? 11 years na. Kung nagkasulti pa ang daming Hazel, daghang kung ikabalita ninyo, pero wa dyan may magka-istorya ni Hazel tungkol sa wa ko'y numero niya. Nakalibot sa kung pagmangutanan ni Glenn. Plus, diha sa ko'y lagi atiman na hinawat makasabot nila si Marlon. Na nung dili kompleto atong update sa iyang pamilya. Pero dahil kausa, nagtapok mi diri sa bahay. Dari pa si Edison de Los Angeles, dari si Atty. Ralph Sevilla, dari si classmate Yul Julia. Uguban pa na mo mga kauban sa DYAB. Nangaon mi diri, murag panihapon to niya, naatol to nga diri si Atty. Aina na uli gikas Manila. Pero, naikuyog si Atty. Aina nga iyang amiga nga matawag nimong espiritista ba? Kana bang makakita og dili ingon nato sa ato lang laturon sa pagsulti. Samtang lingaw kay mig istorya, kita mi sa iyang higala nga mo katawa mo kay Tagalog man. So amo usahing ining lisod ang Tagalogod ang istorya para makasabot siya si Aina ang translate. Mo katawa sab siya but most of the time makita namo magsikigit siya og tutok ba namo. Murag na siya tan-awon sa kining ngawa na mo, murag na ilay gibantayan ba? Moto nga, pag dayon ang pauli, nang gawas na misbay, diri na mi sa Dan at bang sa amo, kay hapit, padung na sila manakay sa sakyanan. Giing na ni Atty. Aina silang classmate Yul, si Atty. Ralph, si Edison, o kaubanan na. Time pa na isulti si iyang ginganlan ng iyang amiga. So, ang sulti siyang amiga, samtang kuno nagkinatawaan na imi, nalingaw kay imi sa among tapok-tapok, doon ako siya nakita nga laing tao.
nga nalingaw sad kaayo mura siya kana bang ang reaksyon jud ko sa naong murag lipay kuno kaayo nga nagtapok gihapon mi nga nagkataw-anay gihapon mi lingaw gihapon kay mi sa usag-usa. Pero wa siya apil. Mura siya na from a distance ba nga nagtan-aw na mo pero lipay kuno kay siya. Labi na sa diyan naghisgot ko mi sa iyang pamilya na kumusta na ang iyang asawa, kumusta. So mura siya lipay kayo nga wa malimti. Ang iyang pamilya niya otong nagduda na sila kinsa man na. So gi-describe ni ato ni Aina si Marlon. Ingon ang iyang amiga mauna. So dali-dali ko sa Edison siyang telepono ipakita ang litrato ni Marlon siya. Yan. Siya yan. Ya. Si Marlon kono diha gyud sa luyo ni Edison. So ingon sa ato ni bantay Edison. Tering mo sakay si Marlon sa imong sakyanan ipauli na nimo. Pero suod kay ito si Edison o si Marlon. Malingaw kay ito si Marlon ni Edison baka nang ka batanon ba nga humor ni Edison. Eh, medyo kinaraan man may humor Marlon sa o lumanghod kay ito Marlon namo. Pero mao to nga bisan sa iyan ang kamatayon si Marlon kung tinuod ng sulti sa amiga nito ni Aina malingaw kaayo na wa makalimot ang iyang mga higala niya. Kung nga ang iyang mga higala nagpabiling higala. Kay kinis classmate Hulhulia na higala ni namo tungod ni Marlon. Si Marlon may mutawag aning classmate Hulhulia o classmate. Pagkamatay ni Marlon, nagkaila na lang ni classmate Hulhulia o na classmate talaga sa Miniyul. Hantod karon. So akong giistoryahan si Glenn Bilita ang nagaganisya. So na dito man siya sa DOE, nagtrabaho man siya kaganina pagtawag na ako siya sir nang nilabo nang libawt akong balibo. O niya katus manoy sir karon nga nanawag ka na umusta ka nalipay sad to. Kay inatuntos manoy kana gyung mag tan-aw ba ko nahimutang ba ang pamilya sa mga panginahanglan sa pamilya. Sumoto si Marlon Bilita. Hangtod karon dili makalimtan. Na-surprise ko akong gi-post sa Facebook. Kay gihack man ang akong Facebook page so ako lang gi-post sa akong Facebook account. Haskan daghanang mga reaksyon. Ug hangtod karon nagpadayon pa ang mga reaksyon nga akong basahon ta na dili ta mahuman. Wala buwan pa tong atong overtime sa idioms. So palihog imbitahon na lang muna mo tan-awang akong Facebook account na adiha ang mga reaksyon sa mga nahinumdom ni Marlon Bilita. Usa sa mga reaksyon ako nakuha si gikan ni Victor Quintanar katong photographer, photojournalist na kuyog ko na silang Marlon og coverage dito sa Leyte tungod kay dihay nihagsa na aeroplano so ilang gi-coveran dito sus si Marlon ko no pagsakay lang barko na hangbong man iyang radyo. O niya si Katus Marlon competitive to gusto to makasko pero amigo kay ito na iyang mga kauban nga reporter. So pag matuod nga amigo niya ang mga reporter gipahuwam siya og radyo sa live reporter. But usually kanagong UHF radio kuan naman na ang frequency ana dili ba nimo pares BHF ba mabalhin-balhin. So I think suhito to ang reporter sa Pikas Station or si Marlon itabang adto na nagamit niya ang UHF radio sa laing istasyon aron makasud sa among frequency ug naka-report siya. So ina naka-resourceful katus Marlon nga di gyud maalkanse ang DYAB sa mga balita nga iyang kuperan. Laing nahinumdum si Luigi Flores kinsa ni si amo ng intern si Alan pasaylo ala na edad na nila unya wa ko makaandam nga kung basahon ninyo mga komentaryo. Intern ko no siya sa DYAB sa nagsugod pa siya sa radyo unya si Marlon may anchor kuyo ko no silang John Berungan diha sila gikoberan iya ko no mabantayan pag report niya nga ang mga pangutana ni Marlon sagol giya niya. Mura ba og nangutana pero dili aron pag-apiki niya kundi dili aron paggiya niya aron makahatag siya og dugang mga detalye. Unya generous kay kuno to si Marlon og mga pagday. Kay arang-arang man ang iyang report ug kadto kuno na mo'y nakadasig pag-aayo niya sa pagpursu sa iyang media career. Hantod karon na siya sa Sunstar karon. Usa nas mga anchors sa Sunstar dinhi sa Subo. So
daghan kay itong mga maayong handumanan uban ni Marlon Bilieta. So kung gusto mong mubasa o mo labas sa handumanan ni Marlon, gisuwat sa atong mga viewers o sa atong mga listeners, hantod karon wa makalimot niya na sa akong Facebook account. Daghan kay niyang daghang mga reaksyon mahitungod dian ning Marlon Bilieta. Karon arita sa ikaduha na sugilanon na si Ruping. Mas una na niabot sa Sugbo, di kusukuso sa Sugbo, di man to kusukuso ang kamarong kahudyaka man tong gihatag ni Marlon din sa Sugbo. Si Ruping kasakit, katalagman o iyang gihatag sa Sugbo. In 1990, November 13, 1990, niabot si Ruping din sa Sugbo. Niabot si Ruping din dayong tungang gabi sa Sugbo. Ako may duman si Oscar Tabada, batanon pa kay nga forecaster sa Pag-asa, si Engineer Oscar Tabada. Iyang gidefy ang forecast sa ilang uluhang buhatan nga niingon dili mo igo sa Sugbo. Ang original nga forecast gud sa Pag-asa na maigo ni Ruping ibabaw nato adto sa Eastern Visayas. Pagtan-aw gyud ni Engineer Tabada, di man pura mag ang Sugbo mo'y maigo. So si Director Tabada na nawag na mo sa purag DYLA pa kuan na 1990 na nawag siya sa ubang mga radio stations pagpasidaan sa mga Sugboanon, bantay mo kitay maigo. Posible kitay maigo sa bagyo nga si Ruping. Ug tuod man dayon tungang gabi na igo ang Sugbo og nagusbat yun pag-ayo sa bagyo nga si Ruping. Tan-awa ra gud unsay kadaot sa bagyong Ruping nahimo dinhi sa ato sa Sugbo. 88 ka barko sa Sugbo ang nalunod. 10.18 bilyones pesos ang kinatibuk ang kadaot. 60% sa tanang buildings o kabalayan sa Sugbo naguba. Tiyo na, sobras katunga sa mga buildings o kabalayan sa Sugbo naguba sa bagyong si Ruping din sa ato sa Sugbo. Ang atong airport na disabled for how many days? Ang mga linya sa komunikasyon ni hagsa. Ang supply sa tubig naputol. Supply sa kuryente naputol. So, for how many days completely isolated from the rest of the Philippines ang Sugbo? Wa tay komunikasyon, di kalupad, di matugpahan ang atong airport. Naguba ang atong taytayan kana mandawon ng Tanbridge na naguba. Naigo na og Korean vessel ba to, Sangko Elegance, MV Sangko Elegance. So hilabihan kalisod sa sitwasyon dinhi sa Sugbo niadto. Pero imbis mahagsa ang Sugbo, ipakita sa mga Sugboanon unsay ilang mahimo kon magkahiusa. So, in full display, ang resilience, ang helpfulness, ang cooperation sa mga Sugboanon. Kuwang kay itong suporta gikan sa national government, pero gipamatud-an sa mga Sugboanon nga takos sila nga mobarog sa ilang kaugalingon nga mga tiil bisan sa kadako sa katalagman gihatag sa bagyo nga si Ruping. Laing in full display human sa bagyong si Ruping ang talagsaong liderato sa manag-agaw na Cebu City Mayor Tami Osmeña o Cebu Governor Lito Osmeña. Batanon pa to Tami o si Lito Osmeña nitong higayuna ug ang ilang liderato giunsa nila pag-mobilize ang resources sa local government o giunsa nila pagdasig ang private sector sa pagtabang sa pagbarog sa Sugbo talagsaon. Why makatupong atong pagsinabtanay. Wa pa mo ligwatay sa politika nitong higayuna ug ang katalagsaon sa liderato ug ang credibility ba ni Tami ug ni Lito Osmeña to mobilize the Cebuanos nga dituo ang mga Subuanon nila, nisalig ang mga Subuanon sa ilang katakos pag hawas sa Sugbo gikan sa kapait human sa bagyo nga si Ruping. Ug mo to itong namis sa pandemya, mo to katong matangas liderato mo itong namis human sa bagyo nga si Odette. Wa tusukad masukad ikita katong liderato ni Tami Osmeña ug ni Lito Osmeña sa nisunod nga mga krisis na niigo din sa ato. Katong bagyong Yolanda, dili ta to inato kalapad. Ang kadaot kadugay nga naatiman kon diha pas gahom si Cebu City Mayor Tami Osmeña o si kanhi Gobernador Lito Osmeña. Ang pait, si kanhi Gobernador Lito Osmeña namatay atol sa height sa pagsulbong pag sa mga kaso sa COVID-19 din sa
ato sa Subo. Ang akong personal nga kasinatian sa bagyo nga si Ruping, pag huros gyud sa hangin, ang hangin ni adto bagyong Ruping murag tingog, murag ngiyaw sa iring. Tungod sa kakusog ba? Pero ang bagyo nga si Ruping, ang kinakusgan niyang hangin 185 kilometers per hour. So di na tinuod ni Kapin og 200. Wa ra tong ang Ruping mas hinay kay ni Odette, labaw na mas hinay pan kay ni Yolanda. Pero ang 185 kilometers per hour sa itong standard karon, super typhoon na to si Ruping. Noon itong higayon na, I think, wa pa'y super typhoon category. Ang super typhoon category gi-adapt sa pag-asa human sa bagyo nga si Yolanda in